and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Kung mahilo na ba ang panahon? Kau? Hello? Kinsa nalaga? Sir James, siri kamay ni. Okay, ragig ko na ako'y muhato ni Chelsea sa inyo. Hapit na rabang ngit-ngit. Tingalig siya na lang usta diring mahabilin. Ako na lang siyang ihatod. Oh. Ha? Asa deka, dapit dad. Kuan lang ga. Layo para ba ko? Da Chelsea, worry ko ni mo, kay hapit na rabang ngit-ngit. Nga, nay, tanawa, napay dagom. Basi mo bundak na unyang uwan. Sir James, worry lang ko ni Chelsea ba? Gusto lang ko makatabang. Dili pa ko na mahimo. Usa ka pa unyang oras sa makalingkawasan ng traffic diha. Luoy kay Chelsea. Hello? Chelsea, langga. Hello, Dad. Langga. Ano man? Mainsulto dyan ko, sir, kung imo kong balibaran sa akong offer. Gusto lang ko makatabang ni Chelsea. Dili sa maayo nga, pasakyon ako siya taxi nga siya ra. Mas maayo gyud nga na siya kauban. It's okay lang, Sir James. Kaya basin bagwade kay salig na ako. Kung dili ka mo oyan, pabuton ka na lang namot diri ni Chelsea. Dili na ako siya biyaan hangtod nga mo abot ka. Tay Chelsea, kita na lang yung duha ang nabilin din sa campus. May problema ba, Tay Chelsea? Ganina ka naman ko diha nga away tingog-tingog. May nasulti ba kong bating awa ni mo maoyon ni? Uwa man. Unya, unsa may problema? Sorry, ma'am. Lain man ko nga akong pamati. Lain ang imong pamati o basin dili lang jud kaganahan ako. Okay ra gid ko mosulti ka sa tinuod. Musabot ra ko. Bitaw, ma'am. Lain jud ang akong pamati. Sigurado ka? Kaya nga naman di ay. Unsa ba da imong gipamati? Sakit ang imong tiyan o sakit ang imong... Labat ang akong lapad ang imong Hala, ba sinapas mo ka? Palitan ti ka, palit ako kadiyot ha, o ka ng kuan ha, mas snacks ni mo ha. Kadiyot ra ko. Ayaw lang, ma'am, oy. Kuan ra good, kadiyot ra good. Kaya dili ba, friends naman ta? Gitawag lagi ko ni mo, ma'am. Dili ba ako teacher? Tawagan lang ko kog Ate Rica or Tita pa ka. O kung nasi ganahan ni mong itawag na ako. Da Chelsea? Ayaw lang, ma'am. Okay ra ko. Na, ma'am na sab. Tawagan na lang ko kog Ate Good or Tita. Good friend man ko nimo. I and your Daddy James kailan mi. He knows me also. Okay. Dili ko mamugos nimo. But palitan ta lang jud kag imong mas snacks ha kay nagtuod jud ko ang gibati ka nagyo kagutom. Wata lang ko dinhi ha, okay? Kadiyot ra gyud kaayo ko. Di ara ko sa atbang kanang malantaw ra ko nimo ba dinhi nya malantaw ra sad tika. Ha? Wa kay angay kabalakan, okay? Basta kay paabutan lang ko. Excuse me. Bisan dili ko ganahan. Mamukos jud siya palit og snacks para nako. Ay, nain naman is daddy, wey. Hala, yan is daddy. Dad! Mga to na lang lagi ta, dad. Kaulion ako. No. Dili mahimo langga. Naghago siya. Og migahin siya og panahon nga ubanan kaniya dinhi sa campus. Dili maayo nga mo diretso lang kitag biya.
nga dili magpahibaw niya. Okay? Bisan tuod, kung wa ka makagusto niya, angay lang gihapon niya ipakita mo kaniya nga doon na ka respeto. O di bisan kisang tao. Okay ba? Labi yun. Kung makatabang o makahimo siya maayo diyan nimo. Okay, Dad. Pagaksa ko sa kulang gabi. Nga nung traffic man po, uy. Gani araw unta ka na uli. Ikaw yun. Bitaw. Daddy? O lagi. Pero kisa may gusto nga maabtag traffic. Na timing lang yun. Sir James! Nari sa paingon din eh. Relax lang, okay? Pag-behave. Babe, bitaw ko. Ay no lang ka nga behave jud ka. Thank you. Sir James! Oh, hali kami. Ay, sorry, Day Chelsea, hangan na lang ay ko. Nananghang yung unta ko dito sa burgeran nga ipauna ang akong order nga imong snacks. But, naamang ko'y nag-una pagpud na ako. Mong sorry ha. Nira imong burger o dawata. Wa man ko gutuma. Di lang ko, ana. Langga. Chelsea, langga, dawata. Gihaguan na bagay niyag palit dito sa atbang. Ha? Sorry kayo, Rika ha. Nahasol ka. Ay, no. It's okay, Sir James. Nahasol gitawan, uy, kagamay raan ang butanga. Okay ra gid kayo, sir. Langga, ang burger o. Wa pa ni mo dawata. Day Chelsea, oh. Thank you. Pagkabuutan, ininday Chelsea, oy. Ako nang bayaran ang burger. No. Kaya imong gi... No, sir. Pila ra pagod na, uy. Pero, Malain jud ko nimo, sir, kung mamugos ka. ikaw yun. Dad, nahuli na ta. Okay lang ga. Mari kami. Salamat kay sa imong pagtabang ni Chelsea ha. Sa imong paghatag og panahon. Nga imo siyang ubalan din hangtod nga maabot ko. Isipon ko ni nga usa ka dakong utang kabubuton. Ikaw gid, Sir James. Ay, nakanagunauna sir, uy. Malipay na ko nga akong masuod si Day Chelsea. Chelsea, langga. Murag wa gani ko makabati nimo nga nagpasalamat ka ni Ma'am Rika May nimo. Ay, it's okay, sir. I know, may pagka-shy siya. But, ganahan ko, sir, nga. Tawgon ko niya og Tita Rika or Ate ka, ha? Kung komportable siya. Chelsea, langga. Thank you, Ma'am. Oh, nag-mom siya na ako. Langga. That is okay, sir. No problem. Mato na mi. Kuan day. Kung asa ka gusto nga i-drop na mo, asa ka nala siguro. Pastilan. Ngit-ngitam sabdi ay. Dinner time na. What about, inviteon ka lang na naman ni Chelsea og dinner. Well, it's my pleasure, sir. Kana kung dili ko makahatag og kalangan ninyo, ha? Labi na ni Day Chelsea nga lain kuno ang iyang pamati. Naglabad pa kuno ang iyang Bitaw, Dad. Madiretso na lang ta pauli. No. Isip pasalamat nato sa pag-uban ni Miss Rika Mini mo din sa school. Langga, mubawi ta niya. Ato siyang i-treat og dinner sa gawas. Thanks kayo sa pag-invite nako og dinner, ha, Sir James? Na-enjoy ko ning gabi una o ba ninyo ni Day Chelsea? You're more than welcome, Rika May. Si Day Chelsea, Ingan anak kita siya ka-shy. Ha? Wa man ko siya magtingog-tingog. Oo. Pero medyo lain magkukuno iyang paminaw. But she's okay. Di ba, langga? Anyway, we need to go home now. Mahimo ka namong i-drop sa imong gipuy-an.
Basin ganahan ka nga mo invite ako, sir, nga makaadto ko sa inyo. Ha? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!